Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog naman kay Jara. Di ara si Jara, basalaa gani, pastang sayuha mo mata o panahon sa ting eskwela, magligid-ligid pa. Si Jara nagdula na dia sa dagat kay gi-invite siyang amiga kay birthday daw ni Bella. Nagdara si Jara pag-abot na mo sa dagat, nag-ilis dayon siya. Gunitan lang niya yung ligid, abi na akong magduyan, buday bra dayeg iyaha. Tanawang bata kinsagoy dili makailisana ang dagat nga hasta maglimpyuha o gastang bluha. Napay sa kilid nga hastang green na, napay mga palibot nga hastang minduta. Napay balas nga hastang putia, nanindot tayo ba nga hastang tinawa, makadanigid siya. Kanibitang panagsarata makalaag niya, makita tag ngani nga hastang ninduta, di ba hastang haya-haya. Tara, balikan na to si Jara, nagbitay-bitay sa ligid nga murag unggoy sa klasangan ba. Digi niya lungan ni hantod sa di siya magsawa ba. Hala, sige, tirada diha Jara. Padayog kung bayot anang ligid, hantod sa maputol ang pisi ha. Buhat na lang katagingan na sa balay para magsawa ka. Ug sa diyang gikapoy na siya kumbitay, nagpatabang siya siyang papa. Nisakay niya gisa sa ligid, reklamo kay nalipong daw siya. Nalipong. Ano saka? Nalipong na ka. Tama na. Sa dihang nasawa na gyud siya atong ligid ug siya nagtambling-tambling na Andrea. Tanawan ni bata o, hawd kay mo tumbling ba nya napay gyud siya pa binding-binding tirada. Pahambog pala siyang amiga nga si Belat. Uyawa jud ning Jaray humukay lawas ba. Nya mo kamang-kamang pa yun murag kagang sa dagat tirada ba. Hawda gyud ani bataa. Ora ning kagang nahadlo kay dakpon ba kay hasta biyan ning malditaha. Lain ni nga kagang dili mamaak pero kusog managpa ning bataa. Pag humanyag binding nag-split na pud siya. Nasiguro ni magbalik mag-gymnastic ba. Di lang kay split ang buhaton na ning bataa. Ga-split nya mulakaw-lakaw pa. Pagkatibay na lang gyud ni Jara. Ug diara si Jara nagpadaplin og nagkapakapa, murag sirina nga giputlan og ikog ba. Ug pag humagsalom-salom ni Jara, diara si Jara nagpalubong siyang papa kay magpa-relax sa daw siya. Nawa raw ni bataaw murag si Kinsa. Napay pa shades nga feeling gid niya artista siya. Wala na ako gipadayon og tabon kay di na daw siya kahinga kay nireklamo naman gud siya. Gusto siya mo bangon kay kaliguon na po daw siya. Paningkamot iyag bangon, di ba? Anak ka nga strong ka. Ah, sige. Pasok. Sige na, bungkan. Abi na kog strong ka, magpalaban mo lagi kasi mong mama. Sige. Ah. Biliba jud ako ning bata ako sukag petting spirit pa. Hoy balik diri akong shades basin manod na ha. Pinalit ba na ako na dito sa Unitap. Sayang pod na tag 50. Re banda be ang brana na. Banda dito, banda doon ako na napalit ha. Dira si Jara nang hirap teleskop usa kay ginatan-awan niya. Nangita ni gwapo masama siyang papa. Kadna ko palagi mo papa imong gitan-aw nga nakatawa. Pertigid ang kita ajar, pat kita kay dila pati ang kinaon, alangan dili makita nga ang ipon nagbulag na. Diara si Jara nagpadayon lang yapon sa kay gitanawan niya kanang bata nga nagdula o kaning mga dalaga na nagpadaplin dapit sa may punuan. O naglingkod-lingkod lang tirada. O diara si Jara nitugsaw na pagbalik di yun niya lungan ang dagat hantod sa di mahubas ba. Pero atik-atik lang na pero nangihi na guna siya. Bantog ra nagbula-bula o nagyilaw na dihan dapita. Mao di ay kay nangihi na ning anak sa Serena.Apa siya pa-floating pero nagitukod na ning kamot sa ilalom sa dagat. Nya tan-awan ning bataa mosalom na siya pinasirena. Jud ay ni mosalom og pinasirena. Napay pagawas-gawas sa lubot yang tirada. Umanyag salom na pinasirena, nanapod siya pinasalom-salom nga ragbaki nga nabali ba. Muning dagat sa kanibad nga hastang ninduta.
Di ara si Jara nagpalubong na pagbalik siyang papa. Gitabangan ko siyang ninong. Gilubong na ginamo yung tibok lawas niya. Kato ganina, katunga la sa lawas ang gilubong, gisisira nimo. Karon tibok lawas na gyud nimo. Saon na kana nimo pagbangon. Diya lang ka, ibilin lang ka namo hantod sa mangulo miha. Kabuhi lang lagi ka diha, tawagon na nimo yung mga amigo nga mga dugong. Ug pag human akong lubong, natingala ko nasa bangka, nakasakay naman dayon. Di gini pabiyan si Jara basta yung ana mga butanga kay first time gini yan nagsakay-sakay ana ba. Give chance to other pod, ganina pa maka nagsakay-sakay diha, di nagay ka makita sa kainit ug sa imong kalagom. Kinsa kuy di malagom ana, gikan buntag hantod hapon sa dagat, sige lang kag salom-salom. Nakadungog siguro si Jara ug naulaw ug ninaog na. Pasakya po na imong mga amiga nga ganina na nagpaabot si Muha. Abi na ako muundang nagligo pero padayon na gyapon day siya. Bisin niyang panit naksta ng laguma. Nya matubang din siya sa kamera ug mungising ang ngipon ug mata halos na lang makita siya ha. Ug nahuman nagyud og ligo si Jara nga hasta ng hapon na. Ug wala mo gipaundang digid mo uli bataa. Ug diri na lang tama na mong vlog ug ayaw kalimot pagsuporta kay Jara. Ug atangi ang video sa sunod vlog niya. Thank you for watching my Facebook